Unya, di pa mo manarbaho? Paloy kayo ba? Lang, anak mo dyan ng kubrita lang, daog-daogon ng kita lang. Usaman, pag tumok ka mo diha, di ko madaan ang hilak-hilak ninyo. Panarbaho mo. Pa, unsa na pa? Kalau isa Ginoo lang, nakapalit na ta aning gamay nga bulad niya. Nagpalit na lang po kog kanon gamay dito sa palengke kay naman ko'y gamay kwarta pod. Bal, makakaon na dyan tagkanon nga humay. Pa, salamat pa. Makakaon na ko kanon. Sige na bal, sugdan na to ni bal. Yay, thank you Papa God. Pa, lami kayo pa. Lang bulad na lang, lami kaayo no. Lami kaayo. Sa mga inay ramang kay sakit kaya akong mga piang mang. Isa. Kinsan nang sakyanan nindot kaayo. Pindot bito kay mang no. Hamis pa kay ba? Atong liliun pang magpabilib ta ba basig kaila din na nato. Oh, tara. Man makita mang. Tara na, tanaw na to ditong area. Tanawa ra oh. Nagkaon-kaon na ni silong murag lami ra ba ilang sudan. Nahilas pa kayo di pa sa tuntog kara nagkongkaon. Lupoy ra bay sudan. Tara pang atong duulon. Emsa. Nag-usama mo diri ngan diri man mo nagpiknik-piknik. Unya anong nakuratan man mo? Nagunsa mo dire. Ma'am, sir, mayong udto, mga unta sir. Nangagda pa mo niya yung sudan. Iyo kaluod ana uy. Tamo mga uyamuta mo. Ay mo si pangagdag kaon sa magbulad kay allergy kay mi ana. Lami mani sir. Emsa, lain pa yato. Ngano nagkaong-kaong naman mo diri? Ngano nga man mo nanarbaho? Ay sir, kanang nagbanig-banding lang mi kadali sa akong pamilya sir kay nakapalit man ko gamayng lupoy unya. Napoy humay nga kanon. O sila abot na mo nakapalit man ang lupoy bugas. Ang importante nga manarbaho mo diri kanamo sa motukaran. Ay sir, Domingo man karon wala day mi rest day. Usa man mo mga dato kay magresidence di mo. Panarbaho mo dito kay mga pobre kay mo. Bakyo na tawagam o. Kaisog Japon o. Ay lain pay ato sir, naunsa din na imong kamot sir. Usa may katungod nimo ngano mga tana makasakuwag lang sa ko. Kakita ka ni napiang ko. Lamang. Pagtawag ako nino mali. Nawala pita. Ay sir, pwede na ko na mahilot imo ang kamot sir. Pang ay basig pahilot-hilot ha tanawa mga hugog mga kamot. Di na ko madala inyong jamming-jamming. Oper-oper mo hilot kaya makalimot mo nga napa mo'y trabaho. Patarbaho ana sila dito at pang unsa di ka. Kamo, panarbaho na mo dito kay wa mo'y rest day. Mura mo mga dato. Bisag karong adlaw lang sir. Karon ra mo gud ni nakatilaw aning bulad ug humay sir. Kung labot ang inyong mga rason. Kaman, di mo manghawa. Unya, di pa mo manarbaho? Paloy kayo ba? Lang, anak mo dyan ng kubrita lang, daog-daogon ng kita lang. Usaman, pag tumok ka mo diha, di ko madaan ang hilak-hilak ninyo. Panarbaho mo. Sir, pasaylo ami sir. Wala mong gud mi kabalo nga di day mi pwede magpahulay. Ay natural manarbaho mo kay trabahante ra mo. Malakaw na lang tapa. Sir, manglakaw na lang siguro ni sir. Na, may pangmahawa mo diri. Mga pobre kay mo, wa mo mga pulos. Ay na mo pamalik ha? Wait lang pang. Ilaha da itong sakyanan. Tanawa pang. Di lagi na to ang husgahan ng usa ka tawo. Tanawa, mas adunahan pa nato. Nauwaw jud kay kustong gibuhat pang. Tama gid ka mga imong gingon sa ko nga dili na tusgan ang tao nga magbase lang ta sa ilang pisikal na nyo. Tama jud ka pang.